Subay sa nagkadaghang kaso sa HIV dinhi sa Sugbo, ang Health Department milusad sa ayaw'g puli-puli nga mensahe. Ang maong mensahe nakabutang sa nagkadaiyang bongbong sa mga barangay sa Dakbayan apan unsa may pasabot niini. Ani ang report ni Grace Ann Gonzalez, Pia Noreen Bilar ug O'Hara Catherine Manlosa. Sa pagsusi sa Sun.Star Pilipinas sa ilang pagsabot sa mga signage, kini mao ang mga nakuhang tubag. Sa mga interpretation, kita ang mga tao, maghilig kita magpuli, maghilig ta makontento sa sila sa ato. Maghilig ta, for example, dali sa anay ganas, magkita pupulit na niya, or mulabaw pa na niya gani, or for sa nga niya street, maybe hindi mabutangan na og mga car, bicycle, or sa mga maghilig pa. Agihan mo ka na nagpapatakan. Kanang dili magsika, dili puli-puli ang pangihi. Dili nga namin puli-puli kaya pasabot yun na may about sa HIV AIDS. Ako ang solution means na di ka dapat puli natin sa ito mga mga syringe or anything na kanang pwede magamit sa tao. Pwede ko sa HEPA, Gluten Information Education Campaign, wala naman lang yun. Okay, ako yung pag-asahon, hindi sa'yo magkukuha ng HIV ba na, sa kanan. Kukuhan ba na sa'yo mga pag-kuhan? Confusing, yes, correct. Matud pa sa ROM, kon reaching out to the most at-risk population, usa ka NGO din sa syudad, ang maong signage usa ka pahinumdum sa mga drug users. Nang-yellow siya because halos more than 90% if HIV positive ka nga mo inject, you also have hepatitis. Kung ma-notice niyo na yung blood, yeah. No, okay, it's injecting, it's basta HIV. Ma-notice na ninyong gagmayng mga kanang mga lines nga di kay siya it's the syringe. It's the syringe unya. Since karon init kaayo ang syringe sa Cebu, kanang kami we don't distribute syringe, but we always motivate good for them to have their own syringe. Nga dili na sila mag puli-puli sa ilahang mga partners kay or injecting partners kay mo na siya pinakakusog yun nga o pinakapaspas nga way sa pag-transmit sa HIV. Dili sa ato sa Cebu City, karang 74% sa ato ang compliance or injecting drug users. So mas taas pa siya, Doc, kaysa sexual? Mas taas pa siya. So unlike sa uban nga parts sa Philippines na men having sex with men ang #1 yun dito sa ato sa Cebu, mas daghan ang ato ang injecting drug users. Tungod sa iyang paagi sa pagtakot, paspas magod siya nga kung panangutan isang single lang nga exposure nimo nga maka-share ka with somebody nga positive sa HIV, matakda na yun ka. Tako kayo ang chance compared nimo sa sex nga mas less ang chance nimo matakdan. Kini si Baby Girl Grace Ann Gonzalez, Nurse o Mascom Intern, kauban sina Pia Noreen Bilar, O'Hara Catherine Manlosa, si Enya Com Arts Intern, alang sa Sun.Star Pilipinas.